Mayo ka ng mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gisaway sa ubang senador ang giingon ni Senator Pia Cayetano nga gibaliwala ra nila ang nahitawong komosyon sa Senado ni adtong May 13. Nagpagawas og proof ang ubang minority senator aron i-deny ang mga gipanulti ni Cayetano batok nila. Sa ilang gipakita nga group chat, naay niingon nga usa ka majority senator nga okay ra ang ilang kahimtang didto. Unya gireplyan sad sila sa upat ka minority senators ngadto sa mga miyembro sa majority. Pero si Senator Ping Lacson niingon nga unsaon daw pagpangumusta kung nakita nila nga murag okay lang sila kay nangaon, nagkape o nag-Facebook live pa sila human sa nahitabong komosyon. Dugang niya gipasangin lang pagani kuno silang mga miyembro sa minority bloc nga nakahibawong dunay nahitabong komosyon sa Senado. Gahapon nahimong emosyonal si Cayetano human sa privilege speech ni Senator Risa Hontiveros bahin sa nahitabong komosyon sa Senado nga gitawag niyang pagbastos sa institutional posture ug dili kinahanglang baliwalaon. Mao sa lamang kaniadtong balita, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa iban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.